journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, miyembro sa LGBT sa Agusan del Sur, gidunggab patay, gigulgul pa ang liog sa biktima. Ubang PUJ driver, wala una na masada karong adlaw, tunong sa pagsutoy sa presyo sa matag litro sa produktong petrolyo. O pipila ka mga lugar sa Barangay Tigato, Davao City, gibaha og halos kapastao nga tubig. Sa detalye sa atong mga balita, gatusan ka mga pamilya ang namakwit sa Barangay Gym sa Tigato, Davao City. Human gibaha ang ilang lugar kagabi, human miawas ang Davao River. Halos sa 2 ka metros ang gilawmon sa tubig baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hubas-hubas na ang tubig baha sa Jade Valley Subdivision, Barangay Tigato, Davao City, pasado alas 9 kaganiyang buntag. Pero kagabi, perting lauma ang baha sa lugar tungod sa siging ulan kagahapon tungod sa low pressure area. Sumala sa residenteng si Dodong Abanes, abot liog ang gilawmon sa baha, human miawas ang Davao River. Bahaan mi na pila mong mga gamit. Na stock lang pud mi didto Daling nagpatuman og preemptive evacuation ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente og temporaryong nagpasilong sa evacuation center. Apan ang ubang residente, nag-inisyatibo na lang og bakwit padulong sa mas luwas nga lugar. Sama na lang sa pamilyang Morales, kinsa wala na nila giulat pa ang mga rescuers. Og daling misubida paingon sa Jollyville Subdivision Covered Court. Lisod jud kay sir kay ngano kanang lisod ang mga bata nya. Ikaduha pod kanang ang pagkaon wala pa jud mi kakuan karon diri sir ba. Ay wala sir, wala kay mitulog sir oy. Ang amo lang jud nadala kay sinina lang jud namo kay tungod kanang pasulod man gud nang amo agot. Dali sab dayong nang hatag og pasiunang hinabang ang City Social Welfare and Development Office, kusina ng bayan, ingon man ang Barangay Tigato sama sa pagkaon og modular tent sa mga bakwit. Nagpatawag ko karon og presensya sa DPWH, gitawagan ako si Engineer Ragasa nga kung pwede ma-check sa inyuhang mga engineer kung unsa gyud possible na himuon nga diin kung aduna may moabot nga baha diri sa Tigato nga pagbaba pod sa tubig mo subside dayon. Kay kung kanang imbornal lang ang ilahang saligan ug kanang pump station, makatabang man na siya, pero dili siya enough nga makagawas dayon ang tubig. As of 9:30 kaganyang buntag, ana-ana sa 607 ka mga pamilya ang namakwit sa covered court sa barangay. Nakatakdang mag-apod-apod og hinabang sa mga bakwit ang lokal nga gobyerno sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Miyembro sa LGBT community sa San Francisco, Agusan del Sur ang gidunggab patay sa wala pa mailhing responsable. Personal nga bangi ang usa sa gilantaw sa mga pulis nga motibo sa krimen. Nasubay sa patay nga lawas sa biktima nga gigulgul pa ang liog niini. Ani ang report ni Arjun Ramones. Nagkulob na lang sa latayan pasulod sa iyang gipuy-an nga balay og wala na'y kinabuhi si Pentecoste Katan nga naila sa pangalang si Fiona Tan, 31 anyos, residente sa Purok 3, Barangay 3, San Francisco, Agusan del Sur, kagahapon sa buntag. Naisama dinunggaban ang biktima og gigulgul pa ang liog niini. Bandang mga alas 2 sa kadlawon, dinhi mismo sa kuang himutangan, nahitabo ang brutal nga krimen sa pagpatay kang Fiona Tan. Si Fiona miyembro sa LGBT community o gihulagway sa iyang inahan nga matinabangon sanglit usa kini ka beautician.
Magluluto na ka bata. Wala sila si dapat na mga gusto gani. Naman na siya trabaho. Magkuhan na siya o meet up dito sa mga kasal. At tanapod siya, utat siya nga bata, bibigyan na siya kaning madungunon. Ang hatag na siya sa amo, sinayin siya na siya worker. Subay sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, personal nga bangi ang usa sa gilantaw nga motibo sa krimen. Hilabi na nga adunay kininadawat nga bahad sa kinabuhi. Hustisya ang singgit karon sa pamilya sa biktima ug gisalig na nila ngadto sa mga pulis ang pagsulbad sa kaso. Pangitaon nila maungsis siya, sir. Kay isakitan dito sa gibuhat, ananan at dito sa bilangguan. Nagpadayon pa ang lawom nga investigasyon sa San Francisco Municipal Police Station sa ngilngig nga krimen. Arjun Sabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Sa miaging simana, tabla-tabla pa ang kita sa mga PUJ driver sa ikasyam nga simana nga usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Pero karong adlaw nga mao ika napulo nga oil price increase, dili na makaya og utong sa mga driver ang sitwasyon kay kapin 5 pesos gyud ang giusbaw sa presyo sa krudo ug kapin 3 pesos sa gasolina. Unsa kaha ang sentimiento sa mga driver sa pampasaherong sakyanan? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gibati og grabing kahiubo si Samuel Dango ug wala una siya mamasada karong adlaw. Kay basid ma-stress lang siya sa giusbaw sa presyo sa matag litro sa produktong petrolyo. Pahit kayo. Maglima na may kung saan pagtubil. Maka-round trip may short sa among koleksyon. 1 taon lang namon mintras wa pay subsidy. Wa pa po'y taas pamasahe. Giagwanta na lang gyud sa PUJ driver nga sila Florencio Baluca ug Ramil Badiana ang kapin 5 pesos nga usbo sa presyo sa matag litro sa krudo. Sa muna nilang pamasada, agwantahon lang gyud nila ang pagsutoy sa presyo sa mga produktong petrolyo. Kay kung dili sila mo biyahe, wala ikapakaon sa ilang pamilya ug makalulo isab ang mga pasahero. Kapin 3 pesos usab ang gisaka sa presyo sa matag litro sa gasolina. Lisod gyud na kaning pamasada na mo ani ang kita ni Igor Giscrudo. Tabla-tabla yun. Wa na may paraan na to ani na pigilan ning pagmahala ni. Kugi lang. Agwanta. Agwanta nay ginagmay nga kuan makadala ginagmay. Kapalit bugas. Dili magkaparehas ang presyo sa matag litro sa mga gasolina sa Davao City. Sa 69 hangtod 70 pesos ang matag litro sa gasolina. Samtang ang krudo nasa 67 hangtod 72 ang pinakamahal matag litro. Kininaay ka na pulo ka semana nga nagpatuman og usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo ug ibasol kini sa padayong gubat sa nasod Russia ug Ukraine. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Wala nakapalag ang usa ka lalaki sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur dihang giaresto sa mga pulis tungod sa pagpayuhot og iligal nga droga. Giaresto dayon sa mga pulis ang 34 anyos nga si alias Okoy human mapalitan og usa ka sachet nga naisulod sa gituang shabu sa bypass operation pasado alas 11 kagabi sa Tulugan, Hagonoy. Pagkapkap sa mga pulis ngadto sa suspect, nakuhaan pa gyud kini og laing upat pa ka mga sachets nga naay sulod gihapon sa gituuhang shabu. Gikumpiska sa mga pulis ang motorsiklo sa suspect kag gigamit sa illegal nga transaksyon. At tangi! Mga bata nga miyembro sa IP sa Talaingod, Davao del Norte gitudluan pagbasa o pagsulat sa mga pulis. O kanhi Public Cemetery sa Cagayan de Oro City gi-develop na ngadto sa Memorial Park ug nagsugod ang pagdawat og lubong. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Sa mga pulis sa lungsod sa Magpet, Cotabato, ang 54 anyos nga lalaki nga responsable sa pagpalit og produkto sa tindahan gamit ang peke nga kwarta. Sumala sa suspect, gipalit ra sab niya ang fake nga kwarta sa mga sabongero sa ilang probinsya. Ani ang report ni Regiland Yama. Na priso karon sa Magpet Municipal Police Station si Rene Gonzales, 54 anyos, residente sa Esperanza, Sultan Kudarat. Human siya gidakop sa mga pulis tungod sa reklamong nagapamalit sa tindahan gamit ang peke nga kwarta. Sumala ni Police Major John Minidel Kalinga, ang Chief of Police sa Magpet Municipal Police Station, midayo pa sa Magpet ang suspect aron muhimo og krimen. Nadakpan ni siya pinaagi pud sa atong mga aktibo nga mga membro sa atong komunidad kay sa barangay Bagong Bayan na attempt siya nangila dito, nakapalit siya, pwede nakambyuhan siya, then pababa na siya, pagawas na siya, nihapit pagi sa barangay Noa. So in a matter of pila ka minuto lang, daghan na siya og nabiktima. So maay na lang ang atong komunidad abtik, nakasumbong dahil sa atong kapulisan ug ato dahil ni siyang nahimo aglakang ug atong nadakop ang mga suspect. Modo sa suspect, mo palit sa tindahan gamit ang 1,000 piso bill nga peke, inig masinsilyohan na, mula ka usab kinidayon aron mo palit na sab sa laing tindahan. Apan, wala makalusot kay nakasumbong dayon ang mga biktima sa mga pulis o nadakpan ang suspect. Siya ay kaso nga possession of counterfeit Philippine currency bill. So under sa itong revised penal code, bawal po na magpuputa o ka ng mga peke ng kwarta. Das labi na kung ato pag siyang gamiton as attender kung bagag himo siyang pangbayad. Naanay kompirmasyon gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga peke gyud ang kwartang gigamit sa dinakpan nga gamit sa mga pulis sa pagpasaka og kaso. Gisubay na sab sa mga pulis ang mga kaubanan ni Gonzales nga mga sabongero nga maoy tinubdan sa peke nga kwarta. Regiland Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipangtudloan sa mga pulis nga miyembro sa revitalized pulis sa barangay sa pagbasa o pagsulat ang mga batang miyembro sa tribo sa Sitio Dulian, Barangay Palmahil sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte. Ang learning, tutorial, and drawing activities sa mga batang IP nagtumo nga makatuon kini hilabi na nga magsugod na ang face-to-face classes. Gihatagan sab ang mga bata og pagkaon hilabi na kadtong miapil sa aktibidad. Paagi sab kini sa mga pulis aron mulig-on pag-ayo ang relasyon nila sa komunidad. Nagbabag
sa Carlos P. Garcia National Highway sa Bangkal, Barangay Matina Crossing, Davao City ang usa ka prime mover truck human mabangga sa punuan sa kahoy kagahapon sa kaadlawon. Nagubang atubangan sa prime mover truck nga pa southbound sa Davao City. Kargadong tarima ang prime mover truck. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng nakatagpilaw ang driver sa truck, hinungdan nga nabangga kini sa punuan sa kahoy daplin sa highway. Swerteng walay nadamay nga laing sakyanan, ingon man tao sa nahitabong insidente nga may resulta hinoon sa traffic. Nagadawat na og serbisyo ang bagong giablihan nga Bolonsori Public Cemetery sa Cagayan de Oro City. Kini human ang pagdevelop isip usa ka City Memorial Park nga kanhi Bolonsori Public Cemetery. Sumala ni Engineer Armin Cuenca, ang City Local Environment and Natural Resources Officer, ang ngayang masabtan sa katawhan nga apil sa serbisyo sa Memorial Park, ang punerarya o crematorium nga sa dili madugay magamit na usab. Doon na sa gipang balihin nga mga bukog nga kinalot gikan sa columbarium. Tumong sa lokal nga panggamahanan sa Cagayan nga mahatagan og desenteng kapahulayan ang mga nangamatay ingon man maprotektahan ang groundwater sa syudad gikan sa pagsagol sa formalin sa tubig. Ni saksi sa unang lubong nga ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa Cagayan, uyog ang mga sakop sa Memorial Park Board. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio, daghang salamat and stay safe!